Hamanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Chrislyn. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sanay di na lang. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Digos City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Chrislyn. Di amay ni chat na ko. Jason ang pangan. Hi, good evening. Pwede makikamika ni mo? Abi na ko kung sa'y tuyo. Gusto naman din makikamika. Ako replyan, be. Nanawag na lagi ka. Kapoy tayo, boy. Mong, nanawag na lang ko. Nakaila di ka na ako. Ni-chat man lagi ka na ako. Nakaila kayo kay parehas sa mga tag-eskwelahan. Criminology ang akong kurso. Diin man ko no kag Facebook na ako, be. Nangay ko sa mga amiga. Mao ba? Alkansi ko ni mo da. Nakaila ka na ako, nya ako makaila ni mo. Sige lang. Magkita lang unya ta sa eskwelahan. Sige. Sige ha, kay matog ni sad ko. Salamat in town, kaya wala ko'y klase. Makapauli na ko. Hi, Chrislyn. Pauli na ka? Oh, Naunsa ka, uy. Mura magugawag na kuyawan nga nakakita na ako. kinsa day ka? Si Jason ko, uy. Katubang imong ka-chat ba? Aw! Ikaw day ni Jason? Ako yung tao ni. Gwapo man sila yung tawhana. Mupauli na ka, Chris? Jason. Ako ka na lang ihatod. Ha? Nga imo mo ko ihatod? Aron ba makatultol sa ko sa inyo? Basig may importante unya kung tuyo nimo. May nang makatultol ko sa inyo. Sige. Kinsa batog naghatod di mo, Chrislyn? Ibot to guyab. Dili maoy. Ako ra tong amiko. Hapi na kong imong uyab. Oy, kung mosod ka na gani anak uyab-uyab, anak, ayaw gitin taon palapi og salig. Ayaw ihurot ang tanan. Pagbilin para sa imong kaugalingon. Ma. Nanawag lagi ka, son. Gimingaw ko nimo. Unsa? Ngano ko dito ang gimingaw man ka na ako? Ambot ay naunsa ko. Ako manunta kang makita sa eskwelahan. Pero ugnian ako sa amo. Mingawon mo ko nimo. Mao tingali ning gitawag nila og love. Love na kanako, Chrislyn. Unsa man ning imo, son? Panguyab? Oh, Chris. Dili ba ako ganahan nga panguyaban ko sa cellphone? Ha? Kung tinuod ang imong feelings diri na ako, ari ako sa amo. Sige. Aron mo tuog yun ka nga tinarong ning ako adi nimo. Mamisita ko nimo. Unsa ma? Nainangita na ako? Oo. Kitsa man ma? Katog naghatod ni mo Denise una.
Imo laging gitinuod. Di alagi ka sa amo. Aron ba, mutuog yun ka ba nga ako magbinuang nimo? Oh, Nya, unsa man, imo na kong sugton. kuan. Sige na lang, uy. O sige. Uyab na ta, Jason. Salamat, Chrislyn. Nga imo naging kong gisugot. Pero ayaw ba akong binuangison, ha? Basige mo lang ko pasakitan. Di na may tabo, Chris. Tungod kay love kay tika. Salamat, Jason. Unsa man uyab na mo atong Jason? O, ma. Oh, nasuko ka, ma? Ay nga dog pasuko man ko nga natural raman na kay daga man ka. Salamat, ma. Basta baya ha, ayaw kyut pasagdi ang imong pag-eskwela ha. O, ma. Kumusta, be? Oh. Be? Oh, be. Mo ni atong siis kay lain kay uy atong ibunda katong mga pangan. Mo nga be na lang ang atong tawganay. Okay ra nimo? Be? Oh, okay ra, uy. Sige. Mauna lang na itong tawganay. Be. I love you, be. I love you too, be. Ha? Mangayo ka og password sa akong Facebook? O, be. O, gatagan sa ko sa kong password. Aron kung ganahan ka mo open sa akong Facebook, maka-open ra ka. Ah, sige. Be, manangin day ko nimo ha. Unsa man na, be? Mutambong ko Christmas party karong 22 ug 23. Moadto ko ha. Oh, okay ra. Way problema. Basta ayaw pag-inom, ha? Oh, be. Wa man magpakita si Jason ronda. Kimingaw na hinuon ko niya. Akong i-open yung account, be. Aron, makita na ko ang iyang gipang post. Di may nag-chat niya. Kathleen ang pangan. Nalingaw kaayo ko sa atong sweet dance. Kinsa ba ning babayhana? Oh, classmate na ako, bi, uy. Unya nga na ingon man siya. Ngalingaw kaayo siya sa inyong sweet dance. Ambot niya. Ay, nagunaw na, uy. Wato'y mali siya, sayaw ra to. Basta baya, ha? Basig mo ra kong gibinuangan, ha? Di na may tabo, bi, kay love kay tika. Salamat, be. Be, manangin ko nimo ha, nga muli ko sa Cotabato. Kay gimingaw na kayo ko sa akong parents, good. Pila man kakaadlaw dito? Basig tulo ka semana tingali ko dito. Oh, sige, be. Amping dito, ha? Pila pa lang gani kaadlaw nga. Wa ko makakita ni Jason pero kimingaw naman hinuon ko niya.
Nabalik na di ay ka? Oo, nabalik naman. Nga naman. Wa mo ko ka magpakita na ako. Aw, huwag ganahi. Oh, Ay, naunsa di ka? Mura lagi ka gisapot. ambot oy, naglibog ko. Anong gisapot ko? Pahuway lang una. Basig na stress na kasi mong klase. Huwag mo ko may stress akong klase. Unya nga naman ka nga naman naglain kay kagbuot ron. Huwag gani ko magkasabot. Anong gisapot ko? Mas may pag mga tuog na lang ta. Aron ugma okay na ka. Sige, sige. Matuog na ta. Dili man maayo ang mood sa kong uyab eh. Gisapot man. Ah, kalingawan sa nakog open yung messenger ba kay wa pa man sa kudok ka ah. Oh, uy. Kachat na sa Miss Kathleen. Basahon ako ilang convo be. Natug na ang akong uyab. Call na ta. Dili. Kibo ang landay ko ni Jason. Pasaylo ako, be. Ganong imo ba ni kibuhat na ko, Jason? Ganong dili naman lang ka mo klaro nga wala na kay gusto na ko. Ha? Ganong imo pa ko gibuang. Sorry, be. Saan na ako nga... Nganong ni-entertain pa kong lain. Pasuko-suko pa ka na ko. Kay di ay may lain di kang ikaligawan. Wa man ako magbinuang sa tong relasyon, Jason. Pero nganong imo mo akong gipasakitan? Be, pasaylo lang ko. Dili ti ka mapasahilo sa imong gibuhat na ko. Ha? Unsay bot mo ipasabot? Magbuwag na lang ta. Dili ko musugot. Love ti ka, Chrislyn. Maluwi ka. Ay kong buwagi. Love sa ka na ko, Jason. Chrislyn, Pero sa imong gibuhat kang pagbuang na ako, mas maayo pagkalimtan na lang ka. Adto na lang ka sa imong Kathleen. Nakigbuwag ko ni Jason kay dili ko gusto nga duhami sa iyang kinabuhi. Sa pagkakaron, ni-focus na ko sa akong pag-eskwela. Kanimo, Jason, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. Mao kita mga higalang kaagi ni Chrislyn nga taga Digos City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, sana'y di na.